Saan man tani ay? Nga daghan kayong supak o magdahon ito Sir Marlon og papakasal ni Helen. Kisap siya supak. Ay, daghan ay. Usa na akong ugangan. Kanang bayot mo ugangan? Di ra ba na mo sugot patawag og bayot? Kay bayote gyud. Siya malay gusto niya. Tawag ko na ba siyang tumboy? Ay, pagpadaan nila nindot kining plano nako para natong duha. Nya itong makasala sa Sir Marlon, maguna-una pa nagpaksit sa ikong sinasala sa nakubal. O di ay, naday kay plano nako. Kung mauna may paday ka. Nay ako ugangan, wag ni plano nako. Kung sa may plano ni mo nako, palangga sa ko nimo. Palangga, oy. Palangga nga, amigo. Di sama nang ugangan nga. Ikasigihan na kagkontra. Tarawa ka niya, oh. O bamay, Sir Marlon Hilin. Ato sila silang mangayo siyang bugay. Para makwartahan ta. Mga yuta. Di ba? Indot sa gano. Huwag mo sige like-lainan sa kong ugangan. Ingayo sige bugay. Ako bito sa una. Pagayo sa kong bugay. So nakatang dyan ko. Ya, ay siya tuwa ba? Dawas anang yuta. Unsa pa man, napailain? Anay daghan. Siguro unta ng yuta. Kaya akong hangyoon si Helene nga. Katupang yuta dito ba nga na sa pisapa nga nindot kay kuno na tubig ba? Ano tubig ka sapa? Akong hangyoon nga. At papangayo niya nga itong Marlon. Kayo gihata ganito. Magtuga ta itong duha. Indot pa, no? Pitong kidot. Right na yun ni mo eh. Layo, residensyo ni mo. Pride mo lang. Ang ako ato, kumato itong yutaan dito, atong tukuran og merkado. Mga balay, paabangan nato. Ola! Indot na, no? Mga nato. Ang pangatanda ba? Asa ba kwarta ito ko ng merkado o mga balay? Nga nangutag kay kag kwarta Sir Marlon, wa dam kay ilis-ilis. Oy, sayon ra kay na atong hangyoon si Hilin nga pangayo si kwarta nga tong Sir Marlon aron makatukod tag merkado og mga balay nga paabangan utak ang gamitin. Ay no, wa imposible ana. Kay ug moingon si Hilin nito Sir Marlon nga atagan ka kwarta para patukod itong merkado og balay, wa imposible pakuran jud ka. Swerte gyud si Didincio. Anak-anak siya gwapa. Yan naibgan sa ni Sir Marlon. Na karon nasaw ni mo, swerte kay ka. Ay, nyo eh. Ako, adyo ko, swerte. Labi na yung ugangan ako. Ay, abot lang. Unsa na iyang naong. Napailong, murag balon. Ya talaga oy. Sige ba eh. Hasta na yaya ninyo eh. Man! Man! Anoy! Ali sa kadiyot bay! Sa mukha ni Moy nagigibuhat! Kadiyot lang gud! Ali sa ba? Nako isulti ni mo. Ikay dol, ikay dol! Yabaga! Tantangan ni Ligi oh! Sahur ni siya eh! Paghuhat ha! Sa Manoy! Ali sa gud! Kabaw kang busy kay pagkatao, daghan kay kong gibuhat. Tutuyin mo! Siksingag diagod na ako istorya ni mo. Kag bata ang itag bibirunda. Kuan ba? Balakang us kauban bay. Sira usar do. Nagabalaka ni mong kauban, kaya mo nang paninghawaon nga mo na dyan ang madakpan. Bisan magdako pa to bay. Tagom gito. Ano magisot man mi? Biso lang mo mutago gito. Anay, mas may puruan pa nga. Ako'y mo adto dito. Nya, ikay mo dakop niya. Dili. Ako siyang agnihon ba nga. Panihon ako diri. Imo imbitaron. Hindi taron ako. Unsa mo sa rason nimo na day ka birthday dire? Di kay tagamay. Sungkoy. Mayuhan ninyo no? Kamuray, dakpunonon nga mangita paghikay. Kibuguan juga namo no? Ngano, kung ikaw akong suguon dito, mubalik pa ka. Ha, napagkakay rason mubalik dire. Ako katika oy. Balik lagi ko. Di ko mamakak ya. Nagsara ko makak. Sumang ka. Dayon sa may garantiya nimo be. Namadto ka dito, nya mubalik ka dire, dalon nimo mo kauban. Garantiya? Oh, Oh, manumpa ko. Sus, Balik siya ko. daghan na namatay ng panumpa. Oy, di na kumutuan ng panumpa oy. Ay may gilara dong. Kadi ko na garantiya na manumpa. Salig lang lagi. Mubalik yun ako ko.
Ngano ko taong di ko mabalik dire. Ang ako alang ba nga na ako'y kauban dire, kay istorya-istorya tanawan niya akong sitwasyon, no? Mingaw kayo? Just lonely table just for one? Nya, in a bright and crowded room? While the music has begun. Sus. It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain. Ako pa ni mo no, imong buhaton, imo siyang suwatan. Nya, kami muda sa imong suwat dito sa imong kauban. Nya, sa imong suwat, imo siyang tabagan nga, mo surrender na lang. Di lang mo sukol kay para way dugo mo agas. Sa imong kanta niya tag warrior is a child. Maglisod kay na ba? So please, release me and let me go. For I don't love you anymore. Ha! So, murag di na mo to lagi. Kapay ako riyad na maadto. Di lagi may musugot ano mo hangyo lagi. Paghuwat lang kung unsay desisyon na mong buni. Let's not bring the past back anymore. Dali anong taon niyo mo, Noy? Huwag yun ako ninyo. Ayaw taon niyo patya. Ano ko musukol do? Di na mo patyon? Kuya wagod. Balag ka may patay, buhay lang to. Uang ka, kami mamatay. Sa musukol, paksit bilbil. Piting kido. Mingaw na ikaw diri ako sa... I'm just the lonely one. Saan ka ito kanta na, Ray? Ha? Lonely and blue. Boy, barog dia, medyo kita. Pero ikaw ay andang TV, magkanta ta? Wa mi TV. May TV? Wa ni TV, refrigerator ni. Bahala ka diha. Si Wonder na. Tagtangis ako manganta ta. Lonely. Ano ba? I'm so... Sorry. A lonely soldier, always a home. Pandi! Batay akong tuyo. Nya, usa man ni mus matoy. Pakuyugon ako. Stiktar ka siya. Ay, umura magkakuha dyan kausapan nga. Kuhaan ko na yung paglalitagot. Pinasan di mo eh. Di ko musugot nga imong kuyugos matoy. Kay peligro kayo. Dagha kay mga daotang tao. Nga mga daotang pityug lihok. Datang tao. Ay, usag ng tao. Datang pa yung lihok. Siya mo sabot mo. Ako? Bisag kinsa. Unahangan mo ka. Ngayo ba yung mga tao nagkapasal sa mga interes nila? Bahalag makadaot sa uban. Ito tingali. Wabi ako mag-ingon nga ikaw ha. Kay guilty baka kasi mong kugulingon. Naing nagsultihan ng gupa. Ay, gidahig pagganiti ka. Kung silitan awin mo na kunautan ko, si Matoy akong tuyo, masuko mo na yung kanak ko, urap kang kita higala. Ako, wa ko mag-ingon nga ikaw. Bisag kinsa ang akong gingon. Ya, yan naman ngahangan mo ka. Ha? Ang sabi ng mga amiga, uy, binalita maghapon. Niingon na bas Matoy nga supang ka sa mong plano. Gusto mo yung plano? Plano ba nga sa kayuhan ni Sir Maron og ni Hilin? Aw! Kayuhan man ka ha? Di ko masopa. Pero sa inyong plano ni Matoy, di ko masugot. I never accept it. Ang sabi siya, uy, di lang tayo maglantugi, uy. Si Matoy akong tuyo, para nilang kunya diri. May pa! Mga daw, mga materialistic. Mga kwarta rin yapas kalibutan.
Simon, Uy, Doy! may utos niya, oy. Ang utosan! Hain Ano? tayo si Bonnie. Ha? Hain si Bonnie. Napagilakaw ka dihot. Marira ta tao dro. Abot ron. Say tuyo nimo. Kanus aday mo manglakaw si Bonnie. Aron pangitaon tong usa sa mga kauban nga naa sa taas. Nyara na eh. Nyara mi maglakaw kung magkasabot na ta aron dili makabantay ni usa dire. Masugot baka si Bonnie, no? Kasi nagdimit lang ako ang pakuyugon diri. Mawala ni muna na andoy. O lain? Pero Simon, murag mas makasalig man ko ni nagdimit. Siya na tingali, uy. Ang gusto mo gud ibuni doy, kana ganing tao nga atong kasaligan nya sumito sa atong sekreto. Kana hindi gamit ni kalibutan. Ignorante po gid kayo. Mao sa lagi na akong nauna-unaan. Pero sa akong paghusay-husay, murag kasalig man ko ni nagdimit, mataguan magsekreto siya. Mao ba? Murag sayon naman sa kay siya ikasabot mon. Kuya, kung atong patipigon og sekreto, makatago sa tingali, uy. Ako suma ba? Pero yan na tuhok man eh. Pabuton sa atas boni. Mura man sa napong tuyo dere. Buwan sa tulaing naan. Siya raman yun. Mao gani ato pa desisyonon si Boni kung sa iyang hukom ana. Aron kung magkinaunsa, mugikan din ugma. Ikaw, kaunsa ta na. Ikaw ba, kauno gid mo perming naon. Adi Ikaw conscious kay ko sa akong Ginoo ko kana inyong lawas magmahay ra gid mo masakit mo ulcer na kaon mo dili. kanyang ma-high blood kasi kaon. Di, saan na nimo? Saan na nimo? Ay, nagpatasa na yung ugangan. Uy, maldita kayo. Sus, ako parang ugangan to ay. Ako na papaksa yun. Ganun day ka. Dito rin ka. Ito lagi ko. Inamitati ka ng at ka nagbatasan ako ugangan. Ako'y tuyo ni mula ay kagsutian. Sus, may ganito eh. Wa katakdian na pagkadar na to eh. Uy, bakit? Ngano ko tang matakdan ko niya, may magkadugo niya ng bayuta. Ang iyang anak, kuya og mga anak, makaapo na siya. Yang maliwat niya. Mahimo niya si Rina. Ay, simbaki, makaanak og bayot. Lalain na. Uy, posible to eh. Kay naanas dugo. Nagut kay ko. Gisugat ko ito. Minaldita. Murag di mi kaila. Sus, mga ng yuta. Karon pa rin ka ng ugangan na bayot. So, ako naan na dukuan na bay. Bitaw bay, pasensya lang ka ha. Pero bay, uyon kay kutoy mong plano bay. Pero kung magsulti magani ta may tungod ana. Dila na to siya padunggon. Kaya ka na kung ugangan, anak kay na oh. Uy, nakalit ang kay ko. Maldita kayo. Nasawan mo eh. Gapas ka. Masig manghingon to mo. Ah, kanagabad na ako, ang nagbimas niya. Uy, Oh, uli sa tanunay. Dahil, Uli sa tanunay. ito man. Ano roy, kaya istorya pa niyo. Pangita ang tatay. Pangita mo ni siyang tatay. yuta gining binanggang nga banay. Pasang is-asawa. Pare, uy. No, Ano man, uy. pangita lagi kang tatay. Padaliman ko na kani puli. Sige, bay, kanang kasunod ng pag-istorya ha. Sama, tatawag ko tatay. Sige na. Ang siya kayo nung... Sige. Ato sa nila. Ay, kami. Kubati to eh. Tatay ng gudli. Ayaw buhiig di vlog ko ma.